Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Oh corona, tinuod dako kang problema, pero daghan tawo ang nahigmata. Tungod sa imuha nagkaiusa, pamilya, higala, mga haters ug kontra. Nagtinabangay aning sakita, para lang mawagtang ning bayrosa. Musunod lang sa balaod nga gideklara, aron di na mo katagpa si corona. Para di ta mapareha sa China o Italia, nga daghan tawo ang nabiktima. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Tibuok kinabuhi namo mga tawo, karon pagyud ni nahitabo. Tungod ba kini sa mga tawo nga abusado? Silot na ba kini sa Ginoo sa mga tawo nga abusado? Para kita mo balik sa pagampo, o mahigmata ang nakalimot sa Ginoo. Magkatuway oras sa pagsimba, may tatanan makaamgo na sa mga binuhatan nga di maayo, ug mobalik na sa Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit. Amahan namo nga naa sa langit, ug mga santos nga naa sa langit. Kami karon kaninyo nisangpit, nga walaan na si corona sa hingpit.